Amo nga tuon ron ang gipabunlayan namo dito kay nami sinuhulan dire. Nami sinuhulan. Bisag dili kami gasuhol pero kay kami may gasusi, kami joy magsusi, kami may mulantaw. Susi una mo kay basig na human na ron ba? Nga basig talapso na pud to. Ipatapas na namo. So, mubo pa mga kain. Ano sila mugbo kuno ay? Balag mugbo. Patapas. Aron makakwarta. Amoy tubo po diri among agyan. O kanay mo'y bag-o ning pinapas. Lagyan na mo diri nga. Tsada kayo. Among kauban o nga. Dakong tawo. Abdi kay mo lakaw. Huwag na nandiyan may dire dapita ron. Ako na ipakita nilo ng among tubo dire. Nang suong sa mi aning kalibunan. Ilalom sa kapihan. Oh, muna ako na ipakita ninyo ang dako namong katubhan dire oh. Mga naas mga 120 hektaryas na among tubo dire. No, lantaw. Lantawan ninyo. Ay, kasuya di agad. Sala ba na maghinambog tawag magtugan tas tinuod? Alam taon ninyo. No, mao ni siya among katubhan dire. Muni among gisuhulan og pabunlay. Dari dapat ari mabaw. Ilang taon siya na to. Yo na po may mansion dire gipatukod. Ilang taon siya po na to ni ron. No, limpyo na kayong tubo oh. Talapso naman din yung tubuha di ay. Muni among tubo dire. Muni katubhan dire nga asa mo agi ning truck dagoyan ni karga yung tubo. Yung lang taon po na to ning amo ang mansion dire gipatukod. Sada kayong mansion dire kay sus ang aircon nas gawas. No. Pantaw na to ron ha. O mao ni among mansion dire gipatukod na mo. Oh. Sada kay sa. Ayaw mo kasuya kung mao ni amo ang mansyon. Ay mo kasuya kay. Oh. Des gawas ng aircon ani. Oh, sada kay pagkaparel po daw. Halong. Na. Kita mo na. Ah. Wala na prinsiping galing ko diri oh. Ya, di apa pangalan oh. Cada kaya dire okay. Bisig kalibunan. Okay, dili pod kay ngong langas diri dapita. Tatapoy balay po daw. Na naapod may kalubinhan dire. No. May kalubinhan. Dili man panghambog ng kuha pero may kalubinhan nga wala na bunga. No. Kay kabalo mo nga ning kalasangan. Dahil lasangan ning palibot na. Gipang sakarag unggoy. Panghinay kuha. Wa nagibunga na sobla. Mo na siya na. Isa tong ganang mo kaog lobe. Aw. Suhiran nyo ang unggoy. Pero kaya na may bunga, na may makuha. Karon. Suhiran na to ang unggoy, try na to sa kanin lubi kay para makakauntag lubi kay may kaog lubi. Unatan.
Tama. Pututan ni mo, aring bidi. Dali ah. Kuha nami. Kuya, oy. Ah, cute kayo. Oh, siya ng buak. Ano ko sa? Buwak na siya. Agay. Siya, oy, batasan, lubihaw. Iyan, man ta? Ayun na siya. Salud. Muha na po mi kahoy. Kay wala na mi kasugnod. Pauli na mi nya. Kapit mi kahoy. Ang kauban o nga langasan po kayo. Kasi dalang kahoy mo dala po kuno sa giyaha. Inabi. Video he ko. Yo ako. You are not allowed. Agoy. Up, bantay. Pasan mi kahoy kay hindi kasugnod god. Ano na? Naligid? Atay. Botol. Naputol yung kahoy. Yung kahoy na putol. Yan, saan naman ah. Saan naman na yung pagdala. Ah, sige, naan lang.